akong kuan garo mga kabinggan ako'y face towel, sabon magilamos ko mga kabingka. Okay, kunya i-review na ko mga kabingka anong kailangan ko magilamos ani mga kabingka. Di alam mo, dire lang po ko. Tara, let's go. Pagkilamos ang mga kabingka, anang mga kabingka mura kag nagmassage. Ayaw ko talaga mabulag. Okay, bisag asa na part, hindi mahirap mabulag. Kanang ganinggikan kag lakaw, kanang ingon nga kuan ni bawal na maglamos. Nako, ayog totoo na ingon sa doktor nga to mga kailangan jud ka maglamos kay para mawalang abog-abog, di ba? Doktor na nagingon sa kuan mga kaming nga tuo man kamingon nga mabuta daw sa ay totoo na mga kabingka. Istorya ng mga karaan mga kabingka, doktor mismo nagingon nga dili daw kuan daw, di daw na kanang alas 12 na tas gabi niya maglamos ka wala ka sos. Ay totoo na mga kabingka, mas tuo ka sa kuha ka mga bingka kay gikan ko sa doktor. Kuha na to mga kabingka, kailangan dyan na to ni kapuan. Ay totoo na mga kinaraan ni style ng mga kabingka. Di alam mo mga kabingka, dire na po ko. What's up mga kabingka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Yan mga kabingka no, ganina nga giingon ako nganong naglamos ko kay abiden ako sore eyes to sa akong mata no, na ako ikuan sa doktor. So kalan mga tambal nako mao ni tulo ka buok akong tambal lalay sa oras. So karon kay alas 6 naman mao ning unahon na to. Drop yapon mura gyapon siya sa pang sore eyes. Abiden ako sore eyes dili man no. Ingon sa doktor na infeksyon na ni ko mata, posible na nako nga ikabuta na yung ring na side mo ng kuan-kuan ni. Tuluan ako ha. Ayan mga kabingka no. Unyang totoo kanina po akong ikon magpaabot ko mga 5 minutes mga kabingka. So karon mga kabingka, diala mo mga kabingka kay alas 6 uno naman karon. So unya na po another 5 minutes. Ayan no, mga kabingka, morning sunod na tambal no. 5 minutes. So napay last unya mga kabingka. Mo niya second. Paita, ayaw ko talaga mabulag. Mahirap mabulag. Lisod kayo mabuta. Mga bingkaw. Di suda gid kuanan ni mga kabingka. Ingon sa doktor na infection mo gud ko mata, abi og sore eyes, infection daw ni no. Kana ganing ang kuan mo gud ni abog tapos akong giana. So ingon sa doktor nga posible daw nako ikabuta. Mana nga nag-andam na kog mga nani, mga panyo, mga towel. Pero mas better pa ni mga kay panyo. Ang nagabutan ko ani is buntag. Bas katong primero no, kaning isa kani siya oh. Kani nga tambal 6 AM
Sunod na ko butang is 9 a.m. to 12 noon. Tapos sa hapon na po 3 p.m., 6 p.m. o 9 p.m. So butang na po ko another unya ni. So kaning isa 6:05, 9:05 to 12:05 noon, no? Sa hapon na po 3 p.m., 6:05 o 9:05. So unya butang buko niya. So mo ni last unya mga kabingka, no? Last naman ni karon. So ang kuan na ni buntag lang is alas 6 Gs, 12 alas 12 Gs sa udto. Kana lang gid mga kabingka unya. Magbutang pa ko ana unya mga kabingka. Lisuda gid ani mga kabingka, no? Lisod yung kayo nga mawala imong isa ka paningin, di ba? Kung may tabo man gani, ayaw ko talaga mabulag, no, sa part ng dalawang mata ko. Bisag kinsa pang tao mga kabingka, maglisod yun o maingon yun na pait yun o wala yun kay paningin mga kabingka. So nga mga kabingka, magbutang po kaning number 3 akong ibutang sa kong mata mga kabingka. So, for the last kuan ako mga kabingka, mao gining last, no? Grabe, napag pinakalas. Grabe jo kay mga kabingka, no? Tag-isa lang yung kapatak-patak lagod ani ka mga kabingka, basta masulod lang sa imong mata. Okay na, di para sa sukay sa tag-duha kapatak. Grabe yun mga kabingka. Akong na-encuentro, ayaw ko talaga mabulag. So na akong last nga niya katundo ka buhok, butang pa ko unya ato mga kabingka. Na alas 9 pa to for the last, no? Unya ugma na po balik to normal. So akong maingon na ni mga kabingka, lisod jud kaayo nga sa pag na kay kwarta mga kabingka, di ba? Sa pag na ay mo kuan si mo pag bisa pag na kay kwarta, bisa pag dato kay ka mga kabingka, ug wala kay donor sa imong mata kung mabulag ka, na lisod kaayo ka mga kabingka. Mahurot na lang imong salapi, di ba? Kung wala gyud mo donate sa imong mata gid mga kabingka, mahirap talaga kung walang paningin mga kabingka, di ba? Di bali nang mabigo ka sa imong gugma mga kabingka, bisa pag gibasted ka sa imong gipanguyaban, basta ay lang gid na mawala man kay ang tanan, ay lang gid imong pananaw mga kabingka. Ay kanang mabasted ka sa imong gugma, dili ra man na mao ang babae na mga kabingka, dagan pa. Pero kaning paningin mga kabingka o kaning mata, tas alagi niya mga kabingka, lain dito kung ay mag-donate bitaw na mag-donate sa inyo na naka-donate. Dili na siya pantay mga kabingka, lahi ra sa normal mga kabingka. So bad kay mga kabingka. Kung maingon na ni mga kabingka, mahirap talaga mawalang paningin mga kabingka.